Dali ang hello vlog ya kay. Ready na niya akong pag-plaster dali. Ready na. Dali. Dali, mura ra bag siya, muhakot. Pailota o, ikay hakot dire, ako diha. Sikip kagyaw-yaw diha. May maglagot tar, pambuna lagi ko ng mga halong block diri lagi. Asa na hello vlog ya? Nara diri oy! Sabaan mo oy! Mura kagyabag mo. Kuwasa man ni butang. Dada ko plastaran ng skillet ada na ni butang. Tara. Sa mga block ay allergy mo. Rejected. Mahimo kay wa pa man akong amo kanilang sa dadon nya tabi lang ni dito sud. Hoy. Ya, sila sa diri. Hindi gula pa tong amo kay. Ay, Isa kuno, na dili, tong apa sundri. Ah wala po dugay po kay Ako sang nagtawag dito tong amo. Nagtawag na ko dito tong amo. Asa ko dito sa kay. Kun yang amo na to ha. Kuha pagi doy. Layo kay panglantaw na ko diri. Abot pa kay dito sa kalsado, pag dito tong amo. Sao na to diri nang standby na sa diri. Ay, patay is na diri. Yaw sao na nato. gutom na pa din kayo. Mawanan ba ito diri niya? Init pa. Pabuton tong amo na ito diri. Kaya wapatay na diri. Ang ato diri relax sa tayo nga. Ikabot itong amo. Trabaho tag mayo. Butay sa una bay. Katong uyab sa una bay. Ako yung midiskartiyag maayo bay. Sos. Pagpanguyab na ko niyan. Sugod siya dito. Pastilan. Katong yung pagkis na ko niya bay. Pagkis lang na ko niya sa iyang ngabil. Kautot eh. Nakautot. Binuwal sa depo. Basta kay. Wow, kay bulay ko pagkis na ko niya. Pagdungan ako kis niya. Ingon na. Unsa man to? Sab. Ingon sab. Ay, pagsabak yan, kautot ko gamay. Uy, bantay na daan ang unod, hap. Sab, wala eh. Uy, na daan unod, ani. Motong, pagkuha na ko. Pagkis po na ko niya. Motong, niingon siya. Pagkisa po ko sa imong aping ni. Nikis, ya. Motong, niingon siya. Motong, pagkis niya. Nakautot po ko kay ni. Nakautot po ko pagkis niya kay. Ang kagwapa niya, sexy. Nakautot po ko. Ningon siya. Uy, unsal to? Siya, bantay na daw kang bantay na daw tong unod ay. Uy, dili na yung unod na daw to eh. Hasta dugo-dugo na daw. Hindi na ako siya. Mga type. Mao to pagkatotod, perti na naman ko to mabuha mi nagisgo to pestilan nga akong nilungag. Perte mang lamiyag di mao tong pag usa ka hungit yap utay dili gid utot ang nadan kalibang ng gid ya. Pero ambot lang kanang imuan ko unsa may uyab nimo mo. Dili gwapa. Mura rag na murag toko ngan hubsan este. Oy. Ko agi taon mi go sus muri baong insik na hubsan sa pagikan sa spillway. Pero okay ra na mi go ang importante migo makabili og balay makalungag sa atong kalungagon nya og gatos ang kawatam naman og umay. Ang ilang ilok kay ano daghan magbuling ilang ilok. Yatay. No. Asa naman to amo ron nga. Ito si amo wala pa si amo pastilan lang si amo mabutog. Magayo. Ato tugtog sa tadali nga ikaw katako sa dito. Gigi. Mura rin. Ang may ani adto ta dito sa basan kay
kaabot ni amo kung makita radayon ba yan ang saking talargos bas ba. Oh, may pa. Gigi. Nya ako pantay mo dire. Ah, sige, saking lang ta. Saking lang tago to. Gigi. 5 minutes later. Bye. Oh, kaman. Pagkuha sa dito, pala ka. Okay, ako sa nang kuha ng sako dire. Kay natay. Grabe ka, mura mag-pakilo na eh. Saan pala ka? O tara! Inyong ko pala, dili bodlong. Nganong bodlong mo na? Katong pala, mapala. Ay, gano. Pistingan ko na ito. Bukada pa nagpala yung gingon. Nabuang. Kumadar, gamit ka. Kayata. Katong pala nga. Yun, di pala kay atong makadata. O, binakugmaw ni Pala. Oh, nindot kay kagbutas, pero bati kay mong gida. Oh, sige. Ay, bago. Sini, mau ni. Okay na, ka na, may bala. Okay. O, unya na. Pag inabot kong maamo, lingkod sa tadiri ko. Ako rin nagitapok, rinig ko ganyan. Inigabot sa tong amo. Dito din kabkab. Oo. Magbukat man sa din na magbukad ko na. Ibukad lang na diyadaan kay abot sa tong amo. Natay, islip to ito. 1 hour later. Matay, sige tag, pahuway diri niya. Yati nga, bantay si ari tumaagi diri si amo. Ay, tawad ba ito mo agi? Diya. Asam sa di tumaagi. Wa po tayo siguro nga are ba ito diri mo agi? Oo, ari sa. O diri ba ito siya mo agi? Tanaw, diha kay tanaw sa diri. Kayo are ba ito siya mo agi? Okay ra kayo kay makabantay rin ta. Dali tayo ta makakabkab na ni bas. Asa ka to. Ikuan. Klaro kaya itong amo na to. Wala pa to. Magpalipala na sa ito. Tiyag na ito itong amo rito. Anala, butang nila nag-bus down ng Pala kay aron Kani okay ra dire. Ana. Kaya nagabot itong amo. Largusud. Magkakabkab na dire. Largusud. Kay amo na to lugay dito mo are. Si amo ba amo dili ay sulod ko. Tarong nga di ko ang tuwad amo. Boss. Mo. Tar, di ka diha, boss? Trabaho mo. Sos. Ganinar dito, boss. Kailangan ko kay na-flat man ang motor akong gisakyan. Wait, klaro itong motor ay na-flat man. Ya, kumusta man ang trabaho? Umayo kayo. Ano mo drive mo? Kanina kami trabaho de peste. Pas pa kay mi kayo. Mao na yung agi dire. Oh, mao na mo agi. Sus, pila lang gini kay si Mana, wala tukod na building. Kamus am ka ni mahuman nga ug andan na serba ni. Ug babos kumana na, boss. Mahuman na mga 3 ka buwan og usa ka adlaw. Isiguro na ha. Isiguro na kana kung giingon ba nga dirito tulo ka kwarto. So, Oh, siguro kay na boss. Amo na humanon og 3 ka buwan og usa ka adlaw. Og ya, napo ka oras. Oh. siguro tulo kwarto kay sa babaw pud ani. Sa babaw ani tulo sa kwarto kay. Asa babaw na si Kuan dilan tan na ato pag na si machine napoy ka ng pool swimming. Oh. Napo na siya erupta na kajagingan napoy ka jiman. nalidad ako ang din balaya. Ya, imo mangutana ani nga unong ka kwarto diha akong ipatrabaho niyo. Dili. Mangutana sa purpose ana. Dili ang unong ka kwarto nga imong gibuhat. Boss. Amo manggi 14. Oh. Kursi ay sa lagi. Paminaw sa nako kay inyo man kong amo. Ah, sige boss. Mangutana karon nganong unom ka kwarto ang akong ipabutang diha unsay purpose ana. Tawar mo kay po unsay purpose na boss ug unsay Purpose na. Kana diha. Kanang tulo ka babae. Oh. Babo sa tulo sa ka babae. Binuang Kada kwarto na yung babae. Kamatay pagod ni mo boss, perti purkata uri ni mo boss. Kanang iniguling na ko ba naa dayon kay inighuman ana ako manang alam mo. Oh. Inig Kalones, Yari. Oh. Ka Martes ngadto, sa Pikas. Dayon inig ka
Huwebes, saka na ko sa babaw. Ah. Pag Bernes o Sabado, Domingo, hurot silang unom. Patay, lahi, bode, patay. Schedule. Ay. Oh, hurot silang unom. Baho, te, ato. Basin lain sa nahuna. Hurot na ko silang unom og kolekta sa ilang abang kada buwan. Pabangan ko ng unom kay kwarto. Oh na. Pila mo yung sweldo na mo ano di? Ang inyong sweldo naari na sa minimum nga provincial rate man ito minimum rebrato kayo provincial rate naari sa mga 3 kapin yan nakasnak na mo Oy, Wala pa lagi may paabot, kasna boss. lagi, boss. Oy, Miko, buwas na ng imong sandal dia kay atay. ano man sa man kanara itong singo-singohon Singo. mo rin na Simutab! snack Buang naman ang Amang ko no ngano man di ini inyong amoy bango oh mahilo ko dire. Mahilo ko na iyo tail pati pagkabahua. Sana tuog naman ka diha. grabe baho atol na tayo. Yo, what's up mga kamix? Kumusta mong tanan? Karon pa may kabalik og vlog. Karon pa may kabalik kay sos busy kay sa mga trabaho. Tulo na lang sad mi kabuok. So, ay lang mo kabalaka kay narmi mo abot duha ka buok. Duha ka Babae ug laki. artista. Oh. Anay mga artista nga gikan sa laing planeta guys, Yang mga planeta, alien. Mga alien to. Pabuto itong mga alien guys. Nagakuha na Sunod yung mga vlog. alien. Sunod Oh. vlog, maka-appeal na dito sila sunod vlog. Oh. Amo pa Shoutout wala ko sa di ko tanan i-shoutout. natong kuha na mga subscriber na itong viewers. Shoutout ko sa tanan. Shout out. Labi na ni si Colette's Vlog ug si Mix Channel. Shout out. Shoutout po ko ni Kwan. Mercy Baletisoy Alimpoho. Shoutout. Shout out talang tatong. Shoutout ko sa mga Alimpoho pamilya, sa mga Ba pamilya, Pacquiao pamilya, Milan pamilya ug Rodrigo pamilya. Shoutout. Shout out tanan. Shout out sa tanan. Ah. O sa mga intake pamilya, shoutout ko ha. Shout out. Ah. Og ako nga shout out ang tanan taga Balamban, labos tanan mga silingan na mo dire dapit sa amoa. Oh, shoutout ko rin ko sa Kisa to wala pa naka-subscribe, palihog lang subscribe sa mong channel kay para mo ana-ana ni siya padong babaw ba. Oh. Ay, lang Wala na pa daw. Pataas mi pataas niya, paubos ang pataas na sad. Ah. Kadive mo kugahat dito noon. May kadive mo kugahat. Nahubog lay ko tong baho kayo nga bots. Baho kay nga boots. Nakatogyo ko kadiyot ato tong butas nga ilang gi sulob-sulob. Nakatog ko kadiyot pero Buang nga pasensya lagi. na guys. Oh, si Buta Shoutout kay ko. si Buta. Buwang. Pero shoutout ko sa tanan taga Bangbang ha. Bang bang, shout out ninyo. Shoutout ko sa tanan taga Bangbang kato si Kayla og si Diana. Og shoutout ko sa tanan diha taga Bangbang. Shoutout ko. Ako dai si Milan Angelo, ang usa ka boy master taga Breeding Santa Cruz. Ako rin si Lawrence Remedio, taga Plan Santa Cruz. Ako si Vic Barcinas Rizada.